Musangat og kasong kriminal ug sibil si Governor Gwen Garcia batok kang Jeremy Barnes, Director General sa National Museum of the Philippines kun NMP. Kini human mihatag og special power of attorney si Arsobispo sa Cebu Jose Palma kang Garcia sa pagpasaka na og kaso. Gipahibaw kini sa gobernador atol sa press conference uban kang Mayor Joji Derama sa lungsod sa Bolhoon ug Cebu Archdiocese sa Commission of the Culture of Heritage of the Church. Naaghat sa pagpasaka og kaso si Garcia human mag-usa ka tuig na nga wa tubaga ang ilang suwat nga ipauli na ang mga pulpit panels sa Nuestra Señora del Patrocinio de Maria Santissima Parish Church sa Bolhoon. Mga kasong kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug kalapasan sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees ug Anti-Fencing Law of 1979 ang gipasaka batok kang Barnes. Gitunan usab ang kasong kalapasan sa National Cultural Heritage Act of 2009 nga idugang pagpasaka batok kang Barnes. Lakip sa kasuhan ang magtiayong negosyante nga giingong nag-donate sa upat ka mga panels sa NMP. Matud ni Garcia nga adunay musaksi nga makapamatuod nga gikawat ang upat ka mga panel sa simbahan niadtong 1988. And stated very clearly that these were stolen. These were never deconsecrated. There was never any permission to take them out from the pulpit and had requested long ago, last year, that these be returned immediately, charging him with anti-fencing. We will establish the crime of theft by the very nature of the affidavit which the policeman who actually conducted that investigation has already given. Breakfast meeting yesterday, the Archbishop is giving the SPA to the provincial government in the filing of the cases.